Hapit moabot og 100 milyones ka pesos ang kantidad sa mga infrastructure projects nga gibuksan ni Gobernador Gwen Garcia dito sa lungsod sa San Remigio kaniadtong Martes, Setyembre 6. Human niya gibuksan pinaagi sa ribbon cutting ang Cebu Technological University kon CTU campus sa maong lungsod miadto usab siya sa barangay Dapdap alang sa pagbukas sa Dapdap tuong Batad Road isip Segment 1 ug sa tuong Tambungon Road isip Segment 2 nga gibubuan sa Kapitolyo og dulan sa 80 milyones ka pesos. Ang dulan sa 4 ka kilometrong gitas-on nga road network dili lamang 6.1 metros ang gilapdon. Gilakip usab pagsemento ang gitawag nga shouldering sa karsada nga may sukod nga tagsa ka metro sa isig kahabig. Umay kinatibuk ang sukod nga 8.1 metros ang gilapdon. Pagkadaog yun ko, gihangyo na ako na kung pwede, ipadayon na lang yun ang PRDP. Pagsugod yung proyekto, kahuman. Tungod kay nahurot naman ang budget. Tungod kay gamay naman kayong daan, gipalapdan man. Tungod kay gipalapdan man, kahuman. Gipunan pa na yun. Muna na phase 2, geographically isolated disadvantaged barangay. Kanito. Karang na, hanoy-hanoy naman ang mga sakyanan. Gisunod pagbukas mao ang laing mahinungdanong dalan sa San Remigio, ang Manyo Kayam Road Phase 2 nga sobra sa 1 ka kilometro ang gitas-on. Usa kini ka diversion road nga mosumpay ngadto na sa Barangay Kayang sa Dakbayan sa Bugo og gibubuan usab og pundo nga 19.4 milyones ka pesos sa Kapitolyo. Pati naging ninduta sa inyong karsada, may ning karsadaha kay mura man ni siya og highway pod pagkatuyod. Kani pag inyong yuta din hino nga naagian aning karsadahang gipalapad ni Gwen. Umahal ra ba sa ning maayo? Mipadayag si Gobernador Gwen nga alang ni adtong nahingawa sa 200 metros nga kang asa dalan nga mosumpay ngadto sa Barangay Kayang sa Dakbayan sa Bugo, kini nahilakip na sa hangyo sa lokal nga kagamhanan sa Bugo pinaagi ni Mayor Carlo Jose Martinez. Makalipay kayo ni mutuyok ta nga nahuman ang project. Nya tuara bay project dito ang LGU sa Bugo. Pero tan-aw na nato kay magdoble niya. Sa tinuod amo magali unta na simentohon pero gihangyo na sa Bugo. Nga mo tong gi-realign na mo kay sila di ay mo simento ana. Mao man gyud na atong tinguha nga masiminto ni nato ang mga dalan. Giuna magay natong provincial roads pero bisag barangay road karon giapil na sad nato kay dako magyud kay epekto ning daan. Eleanor Valeros, Balita sa Subo.